Maayong adlaw. Welcome na sab sa tong programang Baruganan Podcast din atong isgutan mga suliran sa politika, gobyerno o katilingban. Dili lang kay kini basta opinion kundi baruganan nga naka-base sa katarungan. Diri sa baruganan dili ta magpadag istorya, atong ibarog ang kamatuoran og kauban nato usab sina Joel og Ruth. Maayong adlaw sa inyo diha. Uha, uha! Yes, bayong adlaw. Ah, Perting inita sa Pilipinas, guys. Grabe ka init ang ato ang country. Diri sa Davao City specifically, as in sobrang init. Mhm. Okay, uha, uha! So we are back dito po sa ating baruganan. O di ba? We are ano na ba tayo? Pang ilang episode na ba to? Mura ta Mga ubay-ubay na gyud. ubay-ubay na. Ubay-ubay na. Yes, ubay-ubay na. Ubay-ubay na po ang followers sa Yes, Barugana. so salamat kayo sa mga tong Yes. followers, sa Thank you mga so bagong much. followers. No, salamat kayo. Og maabot tay pa nga mga followers. Oy, 21 ka adlaw na lang mapasko na, di ba? Uy, good news. Merry Christmas. So, Merry yes. Christmas. Joel, Ikaw, kumusta paano ang imong celebration sa Christmas sa Australia, Archel? ah lahi ra gyud ang Christmas sa Pilipinas. Mora gyud ako ikaistorya. Mm. Mm. Wow. So iba Yes. talaga ang Pilipinas, 'di ba? Kay Ay, siyempre, 'di sobra. ba, 500 pesos wagas na sa 500 ka Op, dito op, op, buena. op. Ato nang isgutan unya. Oh, Unya ra, sorry. relax ra, unya na, relax. Ato Akala nang ko si Queen isgutan na yun. unya. Oy, Joel, Okay. mura mag unsa man na. Busog na siya kay murag nagkaon man to siya kanina, parang busog na siya. Hindi na siya na makapagsalita. Joel, Joel. Uha! Yes. Root og Chel, no? Uha gyapon. Oy, before ta mo diretso sa ato ang baruganan karong Mm. adlaw, Mm. gusto lang sana ko i-plug ang amuang bag-ong channel, ang Wow. Unsa man na? Veterano News Channel. Oh. Nagimo ig bag-ong channel kay medyo na problema gamay, wa mi Mhm. mabayari. Bisag giragmay, Uy. Sayang. bisag giragmay Mm. lang, medyo na problema to nga channel, no? Pero sige lang. Dawat-dawat lang tani. Total Mm. na pa mangyapon tay control sa content pero ang Yes. Mm. earnings lang Kasayang ato. kwan. Pero work Lagi hard oy. na. Pero pwede pa na ma-kuan siguro, sir. Ma-amend. Ah. O Wala may gamit lang wala ako may pang share. wala Anyway, may violation to. Wala lang siguro na process ni Meta pa or Wala wala pa. lang wall na aksyonan pa. tigo. O Ato hopefully lang. ma-resolve ni Meta ang kung ano kay daghan na kay kog mga messages request sa ila. But anyway, basta i-follow ninyo ang amuang bagong channel, ang Yes. Veterano News Veterano. Channel. Tungod kay ang kasagaran sa atong mga content nila, mga veterano sa ilahang field of expertise, Mhm. ilahang mga opisina, mga veterano sila sa ilahang gikahiligan o sa ilahang trabaho. Ayan. So, Oh, nagdala unsay ato ang ang ah, nagdala po di veterano man po. Dili Asa di gikan ang veterano di gikan mas nagdala. Gikan sa creator. di man. Di Okay. kayo. Okay, Okay. unsay ato ang baruganan karon? Okay. Karong adlaw ato gyud lang taon ang Barugan di ay. kining barugan nato atong adlaw atong tukion o atong himay-himayon ang pag-deny sa ICC sa interim release ni kaning presidente Rodrigo Roa Duterte. Usa ka desisyon nga nagdugang og duda nga basin political na kayo ning korte sa ICC sa dahig. So ato ning isgutan unsa may inyong mga baruganan ani Joel og Ruth? Ug ako imong pangutan-on sa ako ang baruganan. Well, mo barog gid gihapon ko nga na naglimin gihapon ang kining politika no Mm. sa kining ICC na question ang ilang integrity, na question ang ilang credibility, Mm. daghan mga issues tapos in the first place wala manggyoy kaso sa ICC ang
na sila mga gitaral o gilitis nga mga kaso nga ang respondent ilahang gihatagan never in the history Never. ng ICC ilang gihatagan og interim release. Mm. So daghan nag-expect nga what can we expect with ICC, no? Kay murag somehow expected na nga ilahang ruling. Pero on the other hand, wala pud ta nag-expect nga dili nila i-grant, no? Considering sa eight sa edad, no? Consideration sa edad, sa health, probably, no? Sa kini nga ni former President Rodrigo Duterte. Pero I'm still hopeful, no? Na kung mugawas na tong mga laboratory test, tong mga examination sa gihimo siya sa katong mga doctors, mga independent medical experts, Mm. kumugawas na to ingon man ni Attorney Kaufman nga within the month, no, December mugawas sa to nga mga resulta. So I am still hopeful and hoping nga kadto mag-grant, no, na kung sa man whatever results medical evaluation sa iyahang health, for sure, no, abot namang yuta dito na naman ganito gibati, no, nga si anyos na ta nga karon naman kita gibati ka na pang 80 anyos niya nakulong ka dito sa nakulong ka ikaw lang isa, di ba? So naadto na yung mga effect somehow, no, sa ato ang lawas ana. So edad tapos katong evaluation, medical evaluation ka kung mugawas na to, so kana gihapon nagahope gihapon ta nga makagawas or mag-grant, no, katong interim release ni former President Rodrigo Duterte. Kaya nga let's continue praying for his health, no, o kanang i-grant, no, ni Lord ang kanang enlightenment sa kini nga mga judges nato sa International Criminal Court. Ingon nila ana pa sila nga kung unsa pa man, pero ang ako gina point out is katong humanitarian consideration Yes. para sa panglawas si former President Duterte sa considering sa iyang edad. And take note, kanang i-grant nila, no, di nila ta maghiskot kay murag sagulan na mo ginagpolitika. Daghan na kay mga issue, daghan na kay mga istorya ni ingon nga pila ka maleta ang gidawat sa ICC, kwarta-kwarta lang ang ICC kay gusto nila ipakita nga relevant pa sila, andyan pa rin sila, no, naga-exist pagyapon ang ICC. Onya ingon sila nga kanang so mana, no, ingon pa nila na abito yung mga proposition na kanang ibalik sa Pilipinas nga ang membership, no, sa ICC, which I doubt nga mahitabo ka na, no, kay kung mahimo ng miyembro sa ICC ang Pilipinas balik, so what will happen to the case of the former president? Posible nga basig di inaltera miyembro ba nila, no? So I think wala di mahitabo, but anyways, as to kadtong mga reasons nga gi-cite, no, grounds nga gi-cite, the three grounds man to ilang gi-cite, no, di ba, sa ICC nga failed tanan, failure na tanan si Attorney Kaufman nga i-prove or unsa ba na ay itong mga sabay nga mga natubag wala natubag, nilhanan na, pero as expected nga dili gyud mag-grant tong interim request for interim release ni former President Rodrigo Duterte. Pero still, no, lingin gihapon ang bola because naapat tong paabuton gatong medical evaluation sa health, no, ni former President Rodrigo Duterte, no. So let's see, hopefully, no, by within the December na ay light ang kuan kini kaso sa former president. Yes. Oh. So sa Asia man yata mamurag si President Rodrigo Duterte ra man yata ang naadto sa pinakataas nga Asia, kuano yeah, sa Asia, no? sa So Asia. so far sa ICC siya pagyoy taas-taas nga leader, Asian leader. no? Yes. So kasagaran sa ICC na kuan is Africa, di ba kasagaran? Kato mga black. So napud biya toy nigawas sa mga balita nga kining ang Africa mo hawa na po daw sila sa ICC, di ba? So si Joel, unsa may mong baruganan na Joel? Well, sumpayan ko lang to about Africa. Sila ba ang kuan na tungod na nahimo ang kuan ba kining International Criminal Court. Going back sa kuan sa topic nga about sa interim release ni former president, I think pwede pang mo apply Appeal. na pod og balik, no.
Oo, pwede pa sila mo apply ug balik para sa interim release. Naalay nakita na ko manggod na isa ka barangay kapitan nga supporter ni former President Duterte. Ang usap pod siya ka kuyaw nga lawyer. Nag-post siya sa iyang Facebook katong nag-render og desisyon ang ICC Appeals Chamber. Niingon siya nga kanang kuan ba murag naasay pag question sa tirada sa defense team, labi na sa abogado. Siya abogado man ningon siya nga ang usa ka hawd nga abogado, usa ka defense lawyer, makakuan yun, makapangita gyud og diskarte og tama nga argumento nga kinahanglan ma-release ang iyahang kliyente nga dili magpabilin sa detention. So wala mo ko'y nakita nga lain nga kuan dito. Kining kaso nga bag-o lang nga nai-ruling kundi ang International Criminal Court. Pero I think kuan siya no kining with the gisulti ni Ruth ganina na naapay moabutay nga result sa katong mga medical o unsa pa ba to nga examination nga gihimo no nga mag-prove nga kuan yun kining dili siya fit for trial. I think basin og naay kuan diha nay may tabo nga kuan ba kausaban sa mahimong ruling unya sa ICC kabahin na sa sitwasyon sa kaning presidente. So tila siguro mawadan dayon og paglaom no. Samtang daghang pag-options, daghang pag makuan din na mahimong diskarte ang mga nagkumpos sa defense panel sa former president. Ang batikos man gud after ato mga failed nga na tubag no na depensahan sa legal counsel ni si Attorney Kaufman dito tanan basol sa iya kay Yes. di ba dito man gid gimension pero tingala pod ka nga naman pod nga grabe pila ka bulan niabot og 6 months niya fail pa rin niya unsa man gyud katong for example katong first ground nga giingon nga kadtong ang pre-trial judges niingon nga katong erroneously found that the former president poses a risk unya ang defense has failed to substantiate that the pre-trial chamber's reasoning and assessment were unreasonable. So kaingon po ka so di barug ang pre-chamber nga flight risk si former President Duterte nga katong ilang reason nga na-elect gani siya for mayor no tapos ang iyang mga anak mga officials po dai burog mao to ang iatagan og basihan pero makaingon ta nga ingana gid kabagtik ang kasing-kasing sa mga judges kay sila man gid tanan majority o kanang di ba sila tanan unanimously rejected or denied the interim release. So kini ang paabuton is katong medical evaluation results no sa katong medical evaluation sa former president. So di lang yun ta mawadag paglaom. Oh. Daga pa man options. I think ang ako lang kaso lang na-delay lang gyud ang kuan ba ang proseso no ang trial o unsa ba din na gina-expect sa mga tao nga kinahanglan na madungog na nila ang arguments sa both sides. So kana lang pero siguro few months after pwede pa man nga ibalik ang katong ilahang kuan ilahang request for interim release. Ingon ni Kaufman they will reintroduce no sa katong request for interim release no apan submission pod sa katong results no sa katong medical evaluation. Ayan. So mo na makatabang niya kanang results sa examination. So ilan na po nang applyan na po nila na another request nila para sa interim release. So kay remember sa ano ba sa wala ba gi-consider dito ang health niya di ba? Due to katong kuan pa unavailability sa katong medical evaluation no. Remember ninyo nga katong gipahawa to no gitsugi tong una nga katong judge doktor no
Oo. Doktor So ba to ka? siya psychiatrist or basta medical expert gipahawa kay murag na ay bias ba to murag nakita ana so nagbag-o. So kana ang paabuton no sa legal team ni Kaufman Yes, oh. So mag-grant. masalubon man kayo tong adlaw nga daghan kay na-expect nga siyempre matagaan og interim release. Unya before ato nga time, di ba? Nag ingon na gyud nag-appeal na sila nga kanang dili sa mo pakita si President Duterte. So unsa may Na siya nanay request niya nanay di siya. nanay sign kumbaga. So wala na Ah, oh, yeah. mm, Mm. wala na gayto Wala na na ko siya gi pa. kuan. Okay, nanay gyud ni sign kabalo na siya kung unsay padulungan kay wa pa man Oo, to mga sa resulta sa result. mga medical niya nga mga certification ana. Pero So makita po nimo, on the other hand po, mabasa po nimo nga request siya nga di na siya magpakita. Siguro po para na lang din na siyempre makita sa tao nga kuan so magkagulo, di ba? Magkagulo na naman, so makita yang itsura, na ganito ganyan. So ano na lang siya, nag-giveaway siya, naglikay na siya ang anak ba? mm. Kita nimo ang iyang gesture, no gesture, Archel o Mm. Joel. But still, we are hoping and let's continue to pray, no, for Yeah, the release of yes. the former president. Pero para sa ko ano, daghan kay mga anggulo man gud nga nagpakita nga ICC dili lang Mm. legal body. Political Mm. sab kayo. Tama tayo mong gingon ni Ruth, no? Hindi nasagulan gyud siya og politika. Kay klaro Mm. kayo. Timing questionable kayo. Motives questionable. Mm. Consistency questionable. Og ang pattern sa target mas questionable gyud. Di ba? So kung ang ICC lig-on gyud og baruganan, ngano haplikas nganong African lang pero may ilang ginaigo. Kay kasagaran sa ilang Nila na-detain African. Ngano karon ra sila naka-target og Asian? Og ngano lisod para sa ilaha nga dili lisod kay hatag nila nga ang basic humanitarian interim release. Dili ko moingon nga ICC walay rule of law. But let's be honest, para sa ko ang rule of law wala nagpasabot nga dili ka mahimong political, di ba? So I don't know. Ang hustisya walay Context. politika. Go ahead, Joel. Additional info lang, no? Mm. Actually, nag-issue sila og warrant of arrest kang Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu Mm. og si Russian President Vladimir Putin. Mm. Ang problema lang kay wala may mudakop sila. So wala man Oh, siyempre, kinsa may mudakop sa Yes. ilahan. Dili man mga traidor ilang mga tao. Nagtinabangay man. Mm. Oo, may politika, wa Ang man judiciary nagkinawalay. system nila sa ilang nasod, ginapugnan nila ilang yun yung sovereignty ba? Mm. So ang question gihapon ang kaning foreign policy diha. Yes. So ato kay na may mga traidor niya, grabe man too much politics man. Lagi. Sobra-sobra man. Gusto man nilang hipuson jud. Mao gyud. So anyway, so ato lang paboton kung unsay mga update sa gihimo nga medical ni President Rodrigo Roa Duterte, former. Then tabangan nato kampo nga positive ang mga resulta, matagaan siya og interim release, no? So napamoy kadugang Joel og Ruth. Nagpaabot na mi sa imong extra. So, okay. Ikaw So, ang ipaabot. mo naman to. Okay na to. Nakaribat na ko Okay sa na inyo mga kuan. Sige. O mao ka na to mga Ang editorial nimo may among giulat eh. dili. Mo na to. Dili man to angay editorial Ang burganan ni Chel. So mo ka na. So until next sa atong episode sa atong baruganan, Yes. uha-uha. Okay. Og mao ka na mga kabruganan, mayong adlaw ang agresibong realidad nga dili gusto isulti sa uban, ang ICC dili lang legal, pwede kayo nga political. Lisod tangtangon ang pangutana kung ang korte ba nagbarog sa hustisya o nagbarog sa ilang kaugalingong narrative. Diri sa baruganan, dili ta mahadlok mo question. Kay kung dili ta, kinsa pa? Daghang salamat og kita na punta sa sunod nga episode. Mayong adlaw sa inyo